Hello guys, madsong adlaw nating tanan. So adlaw day guys, gikan kus merkado kay sugo ko papalit og bugas ug kuan. Kanang paras iring ba? Bulinaw. Palit po kuan guys. Gusto kani kay 20 ra. Ba tura lagi gusto dere. 20. Ganahan mo kung gusto. Mo man ganahan di ko gusto. Sabay pag uli na gusto kay ang gisigikan kay na mo pinaghang gusto. Lagi isa ka buok pipino, 20 pag isa ka buok. Grabe nga ag sa mo ag kilo, 30 kilo. Mahal din pamalito dog ag pamasahe gali dari kay bisag 20 ra to des ning agi karon 30 na gis pitubo. Gis pitubo grabe init sa gawas kalabad sa ug samot kaniya ni siyang kuanon guys. Unan para sa ilang man. Mag-un ko guys. Sabi suka gipalit na. Nagtaod kay grabe inita pa. Nagpalit ko kog tubig. Kaon di ko din kuan kay sayang re. Nagtanon. Karing kapayas ba? Na kapayas nga ang na sungkit kahapon. Ang kanon kay sayang hinugan na ba ang sidan ganiha guys napamay-salin aniha tagpos irin kay luoy sardinas niya guys oh. Naningil na lagi liksig sa nina suot ko nurong lunis magul kapalit wag galing ko isid andare bahala na mangita ako lutos ng dress bahala balik-balik sa akin man mangit ko kapalit kanta guys kapayas hinog sayang maguli kanan wala ko ikan kaag saging muduha ka buwan na yung buwan ko dari pagka 16 ay February man ko na February 16 buwan ko 16 pod. Nagkikang kaag saging ginangag, pinarito. Itos bahay, sige pagkain. Ano ba siguro? Talagang kaning lapit sa lubot may tamis. Yan na po guys, kaya magbuan ko na rin isda. Kaya inga, mamubuan po buwak. Hey guys, init pa man. Hindi na ako mamubo. Magpanit sa ko na rin ang pipino. Ba naming oy, sayo pa ming. Sayo pa, in town ming. Ang initas gawas eh. Kasi maho rakas isda.
Kuban kay di nila panitan. Hindi na paniti panitan no. Yan ito presko pa. Harang lakang-lakangan. Dada to sila parang iba. Nani. Pahak. Diyan raming oy, labar bag tuwaan kay di hot doon. Ano nila good? Una puti green gamay. Hindi naman kaya panangagasan. Kuyaw ng panahon ron, grabe nagpamalitan. Naghaarang mahala na. At ito pa sa mo, supog kawat gasolina. Kaya naging nasakpan gabi, mga batanaan para ba dyan. Kuya, wag panahon ron. Manang ijahan na dyan pa ng kamot. Magkuhan sa kudaag tubig, magsawod. Kay dugay ba, bumba. Anong unja dito na naman kubo-bo. Buo na po ta. Mamu, buo na po. Balik-balik. Idadlaw ni bubuan.